Maayong buntag mga hikalang igsuon. Hinaot unta nga maayo ang pagmata nimo karon. Sugda nato ang atong adlaw nga puno sa makadasig nga mga pulong. Kini ang programang magahatag og kusog, kadasig ug kasadya sa atong buntag. Ania na karon ang Kasika sa Kabuntagon. Kasika sa Kabuntagon. Kauban ninyo ang tingog nga inyong kasaligan, si Sir Bernard Pantaleon, nga magahatod kaninyo og mga tips ug mga kasayuran mahitungod sa pag-uma, livestocking ug mga impormasyon sa maayong kahimsong ug kalawasan. Kasika sa Kabuntagon. Kauban si Sir Bernard Pantaleon. Dalit ka nato sa SED Marketing. Ug karon ato nang sugdan ang Kasika sa Kabuntagon. Wala, kumusta na po? May buntag ka na itong tanan. Adlaw nga Miyerkules karon, no? May pagbangon. Hala, bangon na po da. Adlaw nga Miyerkules karon, mga kabanyawan, pizza 27 na sa Agosto tuig 2026. And of course, sa mga nag-birthday po di karong adlaw, happy birthday kanyong tanan. Birthday greetings. So shout out, tagi ka na mo sa SED Marketing Incorporated. Nga mo ganit tigamag tigapudapod sa mga produkto sama na lamang sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Celebrity Kojic Soap, SED Panyawan na Coffee Mix, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, og SED Panyawan Plus with Mangosteen. Nga kini nga mga produkto available na sa mga parmasya, butika, drugstore ug mga groceria sa inyong mga lugar. Doon ay pipila ka mga groceria mga kasama nga available kini nga itong produkto diya sa may New Pandan na Panabo City ana sa JCA Wet and Dry Goods. Sa Kapalong Davao del Norte ana sa Mabuhay Grocery. Diya sa Nabunturan Davao de Oro ana sa Mabuhay CLC Grocery. Og sa Bisayan Village, Tagum City ana sa KM Joy Store. Tumani nga mga parmasya na available ang atong mga produkto. Well, good morning sa makausapa. Kung yapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon. Welcome sa to ang Kasika sa Kabuntagon. Pinagisab sa tong Kasika sa Panglawas, Kasika sa Panguma, o Kasika sa Pamuhi. Atong ipadayon tong atong gisgutan. Tagahapon no, nga gibiyaan nato katong gingong unsa ang normal o dili normal nga menstruation. So ato nang ipadayon. Ganayapon sa tuang Kasika sa Kabuntagon. Maminaw sa taga pipila ka mga penumdum. Standby lang. SED Health Report. Health Report. Si Ami Pakara nakasinati o pagpanakit sa tiyan apan may gamit sa SED Liniment Oil na ulian. Kadlaw na magpadala na unta ko sa ospital. Sakit ko kayo akong tiyan nga grabe ka tuwad na ko sir. Morning mga 2 siguro or 3 AM ko nang haplas. Pagka 6 sa morning wala na jud sakit akong tiyan. Praise God kay naulian jud ko as in tinuod gid siya sir. I am DJ Molly, Ami Duyag Pakara o Radio Wisdak Pagadian. SED Health Report. Ang ahos adunay talagsaong gahom aron pagpakigbatukan ng mga balatian sama sa heart disease, stroke, hypertension ug diabetes. Ang ahos adunay sangkap nga makapanipis sa oil nga posibleng anaa sa tong dugo. Gumikan kini sa pagpasaga natong kaon sa mga oily foods. Busa, ampingi ka ng imong kaugalingon. Mag-SED Panyawan Capsule kanang adunay garlic ug banaba. SED Panyawan Capsule with garlic. Ginama ka na sa SED Marketing. Basta tatak SED Marketing, tatak kini nga magaling. Well, padayon ta, mga kabanyawan. So atong ipadayon. Kabahin ni atong gisgutang unsa ang normal o gadili normal nga menstruation. Sa normal menstrual cycle, ingon ni Dr. Romero Fernandez, magasugod ang paghihap gikan sa unang adlaw ang usa ka period hangtod sa unang adlaw sa mosunod nga period. Mahitabo kini matag 21 hangtod 35 ka adlaw ug mulungtad sa duha hangtod 7 ka adlaw. So, mga timailhan sa normal nga menstruation. A. Ana sa 5 hangtod 80 ml or 6 ka teaspoon ang flow sa regla. B. Ana sa 5 ml ang fully soaked pad or sanitary napkin. Katong magamit og napkin no, mapuno. So, mga 5 ml. O C. Ana sa 10 ml hangtod 15 ml
ang Polysook overnight pad. Ang abnormal menstruation usab. No, mato ang normal nga menstruation, no, para sa kasayuran sa mga babae. Walang abnormal menstruation mulukso o gadili na muundang ang pagarigla. Giingong irregular ang period nimo. Kung A. Kapin pakini sa 7 ka adlaw. B. Adunay lat ang kini nga dili mula pa sa 21 kadlaw or kapin 35 kadlaw. C. Kapin kini sa 80 ml. Gilaghanon nga ipagawas niya nga dugo. O D. Magpadugo kini pinagi sa pagarigla na pod. Sumana ang abnormal menstruation mga kapanyawang babae. Pero kung wala tunghaa sa rigla, base nakasinati ka og amenorrhea. Kung diin miundang ang menstrual period. Kung kanunay ka makasinati, base nakasinati ka og gitawag nga oligomenorrhea. Oligomenorrhea. Mamahimo ka usab nga makasinati og grabe nga sakit sa puson or mas naila nga dysmenorrhea or ABN. Buta-sabutan ng ABN, uterine bleeding. Nganong hinay ang menstruation? Ito ng sayron po da. Nganong hinay ang menstruation? Mga posibleng hinungdan kung nganong hinay ang menstruation kung dili usab buntis. 1. Edad paingon sa perimenopause o menopause. Kadua, epekto sa ginanom nga contraceptive pills. Ikatulo, walay ovulation. Ikaupat, nahimong underweight o kaha overweight. 5, sobrang stress. Kaunom, adunay medical conditions tama sa anemia o thyroid problems. O ang ikapito, adunay Asherman syndrome nga maoy nidaot sa uterine lining pagkahuman og raspa. Raspa means pap smear. Kinahanglang magpahiling sa doktor aron na masayran kung nganong hinay ang menstruation. Importante sab nga masayran ang kondisyon sa imong reproductive system. So, mao na mga kapanyawan ang mahitungod sa menstruation. Samtang nga sa pika sa bahin, ariyapon ta sa mga buntis. No? Ginsaman to mga mabdos o buntis karon nga naminaw. Mga kasayuran lang ni nga ihatod nako diha kaninyo, no? Samtang kamo nagabuntis. Na magiuban mga kabanyawan nga nano kunong kanunay mag-ihi ang buntis. No? Unsa kay mga hinungdan na. So ato na nga sayron mga hinungdan sa kanunay nga pag-ihi sa buntis. Kaya magbiya ato gipadayon na paghisgot. Diri gyapon sa ato ang kasika sa kabuntagon. San ba lang? Nagsabay ang imuhang gipati nga high blood o taas nga presyon sa imuhang dugo o diabetes o high cholesterol, ang Sed Panyawan Capsule with Garlic dakong ikatapang nimo. Produkto kini sa Sed Marketing nga tinuod nga mutapang nato. Huwag tango ni ini ang kipambati sa tong kalawasan. Ayaw ang tusa ang imong sakit. Tumadayon sa Sed Panyawan with Garlic ang tinuod nga kasaligan. Sa kalisuro kahigpit sa panahon karon, bawal gyud ang magkasakit. Ang produkto sa Sed Marketing tatakining magaling. Panyawan Herbal Capsule with Garlic gigama sa Sed Marketing Incorporated. Kini si Ate Press. Bag-o na ang design sa atong paboritong herbal, ang Sed Panyawan with Garlic ug Sed Cogon Herbal Capsule. Gikan sa Sed Marketing. New packaging, same trusted quality. Masayo na karon makita. Gumikan kay bag-o na og packaging design ang Sed Panyawan with Garlic ug usab ang Sed Cogon Herbal Capsule. Sigurado ang bag-o ang produkto nga imong mapalit, pangitaa lang ang bag-ong Sed Panyawan products sa Sed Marketing. Masaligan, maasahan, makatabang sa mas maayong kalawasan.
Wala pala yun ta mga kapanyawan. Mga hinungdan sa kanunay nga pag-ihi sa buntis. Normal sa mga buntis ang lisod sa pagkakontrol sa bladder o pantog. Ang tawag sa mong kondisyon, usa ka urinary incontinence. Apekto nini ang halos 40% ng mga buntis. Bisan uga sa paggasugod pa lang sa paggamabdos, mamahimo na nga mo atake ang gitawag og urinary incontinence. O gasigon sa mga eksperto, kanunay ang pag-adto sa CR tungod sa kanunay nga pag-ihi or frequent urination. Mosamot kini samtang nagakadako ang bata diha sa taguangkan sa babae. Adunay pagpasabot si Dr. Marie Victoria Cruz, usa kini ka obstetrician gynecologist. Ang hinungdan sa frequent urination mao ang pag-inat sa mattress o uterus o pagatuklod nini sa mga bato o kidneys. Pero kung nainat pa ang mattress nga mas taas pa sa tiyan, mamahimo nga kasamtangang muundang ang frequent urination o gamubalik kini kung hapit na manganak. Ana-ana sa ubos ang pwesto sa bata sa dapit sa hawak o kanang gitawag og pelvis. Sigon ni Dr. Cruz, gawas sa frequent urination, makasinati usab og sakit samtang nagaihi o kaha adunay pag-usab sa kolor sa ihi o basin aduna ka UTI o kanang urinary tract infection. Mga angay masayran kabahin sa urinary incontinence. Adunay pipila kamatang sa urinary incontinence nga nagapalisod sa pagkakontrol sa pantog. Sigon sa mga eksperto, nalakip nini ang number 1, stress, tungod makasinati og pressure ang pantog. Number 2, urgency, tungod adunay na sinati ang pantog o bladder condition. Number 3, transient, tungod sa side effect sa ginainom nga tambal o kaha tungod sa UTI. Sa mga buntis, ang hinungdan sa urinary incontinence, dili lang nainat ang matres, pwede usab sa hinungdan ang simple nga pagkakatawa o kaha pag-ehersisyo. Nakapisto manggod ang pantog nga napuno sa ihi sa tibok adlaw sa dapit sa pelvic floor. Kung diin atua ang sphincter isip bantay sa paggasulod. Matulak ang pelvic floor samtang nagadako ang bata. Kung nanganak na pinagi sa normal delivery, mutaas ang tsansa nga magapadayon ang urinary incontinence. Dugang panini ang pag-abanti sa edad, pagdako sa lawas, pag-angkon og UTI o pag-usab sa hormones. Tapikas bahin mga kabanyawan, mga anga himuon sa kanunay nga pag-ihi sa buntis, ato nang ipadayon ugma. Alam mo biyasa mga buntis diha ay sabog panganak kaya ito pa nintiwas ugma. Sa paghisgot. Well, salamat kayo. Medyo kamsan tagora sa mga kapanyan ugma ha. Ipadayon nato ni dinigapon sa to ang kasika sa kabuntagon nga gatod kanato sa SED Marketing Incorporated nga mo kinitigama sa mga produkto sama sa SED Celebrity Beauty Soap, SED Panyawan Coffee Mix, SED Celebrity Kojic Soap, SED Liniment Oil, SED Kogon Herbal Capsule, SED Panyawan with Garlic, o nga to ang SED Panyawan Plus with Mangosteen nga kini nga tanan available sa mga parmasya, butika, drugstore o mga groceria sa inyong mga lugar. Salamat kayo hang tulugma. Ako gyapon ni si Kapanyawan Bernard Pantaleon, mayong nga buntag kanato nga tanan. Inyong nabati ang atong makalingaw apan makakaton nga tulumanon. Hatod kini kanato sa maayong kabubuton sa SED Marketing, ang kasika sa kabuntagon. Uban ni Sir Bernard Pantaleon. At ang ilang gyapon kini nga tulumanon sa sunod nga higayon sa samang takna ug samang istasyon. Ang kasika sa kabuntagon. Dagang salamat sa inyong pagpaminaw.